pang makadaog og dagkong premyo og makadawat og bugas tambong sa ika-33 nga tinuig nga tigom o Annual General Membership Assembly o AGMA sa Sursico 2 nga paghimuon sa Lanusa Municipal Gym. Ang tigom paghimuon karong Mayo 25, 2024 adlaw nga Sabado nga magsugod sa alauna sa hapon. Ang registration magsugod kini sa alas 8 sa buntag hangtod sa alas 12 sa udto. Dad-alang ang inyong resibo sa pagbayad sa suga sa bulan sa Abril nga billing period o pinakabag-ong resibo aron makadaog ka sa mga hikanting papremyo sa raffle. Consolation prize 15 units nga electric iron. Second prize 3 ka units nga flat screen TV. First prize 3 ka units nga refrigerator. Grand prize 1 ka unit nga bao-bao. Makadawat pod og 3 ka kilos nga bugas ang first 3,000 MCOs nga magpa-register. Aduna usab libreng sakay gikan sa inyong distrito padulong sa Binyo vice versa. Tambong na sa AGMA aron makadaog ka.